<coughs> sa alan sa anak sa Espiritu Santo amen among nitong Dios amahan sa langit salamat kami kanimo ini yang laing panahon ni gayon migatag kanamo salamat sa imong gugma ug grasya palangini kami Ginoo salamat sa imong pagpanalipod sa pamilya sa anak mga apo ug mga kaubanan community sinchod ug ang tanan Ngay mong ipanalipdan, kini mong ipangayo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Salan, saman, sanak, sa ngalan sa man, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maka igsunan ko da kang Kristo Yesus katong bag nag-able sa YouTube channel nato, to Holy Four. Uh, salamat sa inyo ang pag-able ani nya. Uh, <coughs> Kanunayo ninyo ninyo i-subscribe lang gihapon atong uh, Holy Four nya. Ato At sangi Sir, no Atong mga uh, salamat sa atong Santo Papa na kanunay nagpadayon sa atong misyon sa simbahan sa pagdumala sa tibuok simbahan sa tibuok kalibutan nya yeah, salamat sa jos sa iyang uh, gugma nga nagpatiliwala kanunay kanato nya yeah, ato mga pagampo sa sa kalinaw lobena nang ugma puhon pitsa noybe sa mayo mo na ang lugay nun nga ah, katiling banon nga kalihukan sa atong nasod so muna nga itong mga pagampo sab alang sa atong nasod sa atong pilion din Pilipinas nga mo ay na itong pangulo sa atong nasod pangulo sa mga siyudad pangulo sa mga lungsod ay nasyonal eleksyon ng na karun umapuhon. so atong mga pagampo nga malinawon o walay mga kagubot <coughs> na ka na ato nang yampo po sa ginoo nga ulay mga kagubot nga mutumaw nya ato nga pagampo sa mga politiko nga makadawat po sila nga pilde no inom sa kape eh, kay rung dili ta mabugnawan tuntian So, kini si Brad John Purka, may muntag. Ang atong uras, utak so, takna din eh, sa alas, sa buntag, alas size, mga sunan Salamat sa nag-watching, tanaw na to. Minya, salamat sa ta, sa atong mga kaigsunan, nga mga subscriber. Salamat sa inyo pagsunod ni atong nag-iskutan ah, din eh. Kini atong hisgutan mga kaigsunan ko, kini ang kalag sa tao. <laughs> Ay, may uban tao nga wa motuog dunay kag labinas mga reliyon nga wa motuog dunay kag ang tao sa mga saksing uba mormons uban pa ang uban <laughs> daghan may mga tao nga motuog nga ang tao dunay kag so din eh ato ni tutaybay lugan unsa mga kaning <laughs> kag nga mahimok mang tao ka ah, mahimok ka nga way dunggan Wai buhuk sama naku Apan tao kah Tungod anin dua kebutang Ang tao nagkumpo sa kalag o glawas So mauna nga Ang kalibutan sad, Na sa gobyerno Na pu simbahan So ha may pagkadaka na to ane. Paniya perihanin in duha kay Mukha man ta, Nya mga buta Ampo tah, no Usana sa mga butang angay na to, nga batunan sa atong uh, gitawag na to nga tao. Kaya ang tao di mabuhi, puro kagrapod. Ang tao na buhi putas tapos pagkaon, kaya mawag manang nature na to. Hmm. Niya to so Adan o si Iba sa makasala. Ang tao niya to, uh, mamukpurag bungas kahoy, watay. Sama makaroon nga, magpinatyanay na tagi ni Lugay sa bahandi. Labi na kinihinatagay. Kapit ba? ...ambut lang. Nila <laughs> komentaryo ani <laughs> so mana... na maigsuon makalilibog usahay. So inum-inom sa kopi... ...parang mawa atong bugnaw stian. Unsa man ning? Ah, atong gisugutan. <coughs> Excuse me. Kaning ang kalag sa tao. Lili jutay ang atong mga kaigsunan na na salaag ng nga hi salaag sa pagsabot diha sa Biblia. Mo na to ya kung hi una ang istorya nga Biblia pero wa ang kag. May tungod sa kag sa tao o kalag sa tao. O gunya mao kini ang katuyuan sa paghatag nato sa katinaawan nining Tima bahin sa kalag sa mga dagko o sa mga denominator o Di de, o sa mga diksyonaryo nga mao mo probe na to na unsa man kag sa ining English ang kalag gitawag og soul tungod sa ingon ini soul ganang ah, mao lang kag mm na kabati mo tanang ka soul ba nga kag ba ni Kristo namatay Kristo mawitaw sakto mo na pero mamatay ang yan pagka Dios kay ang kag ra matay ade na ay, na soul in the presence general uh, acceptance na Acceptation in the the incarn incorporeal nature of man of principle of material and spirit or spiritual life. New College Standard Dictionary by Pang and Wagnall, page 1,000. 116 ang humbad ni ini mao ang kalag ang karon gidawat sa kadaghanan mao ang espiritu hanon nga bahin sa tao kon tinubdan sa panghuna-huna og espirituhanong uh, tinubdan ana kining gitawag na tuog <coughs> espirituhanon kay tinubdan bahin sa atong panghunaw na kinabuhi matan matinaw kayo nga ang general nagkahulugan sa kalag sa tao nga dili kini mao ang atong lawas kundili mao ang espirituhanong bahin sa tao. Diha sa Biblia adunay aduna kini daghan mga katig kana bang ka nga ang kalag lahi kaysa atong lawas o mubiya kini sa atong lawas panahon sa kamatayon ania ang giingon sa ni Kristo ayaw ninyo kadluke ang mupatay patay apan kadluke ang inyong mupatay sa inyong kalag Matthew G. 28 So matinaw na to o maklaro na to mga kaigsunan ko nga na aday kaagang tao nga lahis lawas hmm, Ano na itong masabot niya na yan mga eksyon kaya ang lawas, kung mamuwa na ikag, bisigligsan pa nagpison, hindi na mo tig ekoy. Hmm? Wala na luglugo ng liog. ah, na yan. Pero buhi pa nga nito, mutig ekoy. Hmm? Amo to si Stanley Buena Blesensio, aka ng founder sa Divine Mercy of Cebu. Matay, naglimang kaadlaw. Pabalik sa Ginoo. di mana main balsamar kayak yang lawas orang muka he semua so, orang wak siak balsamar ah inginan saya segini si unga paulis inyo suruh so, istibu kelibutan isyong yang wang akong jus nung keluoy so, mo na si Stanley buwin na bisin siya marag taga mambali si Bu City man siya pero karon tungkol si Kidugayon sa damatay naman siya pero suwa so, pa siya mamatay Ang namatay liit suspital pero wa ma hayak kay wa mai ka lingunan nga siya namatay tutalai bisigwa igin hawa wa na wagin hawa ba wa magliho pero wa mamugahit ngayong mutagamur kay nga depu bersama Ron kay waran doktor kay wa panemu wa pagin na tutaleng namatay kay pang lawas ba wa mugahit lima kaad lagot. Apa wa day kay na ituyo ang inonia. Mao na padayon ta mga igsoon. Pero og naay kag mga igsoon. Na lang atong memory, na natong salabutan. Ang kalag, ay ang taong patay na wa lang Kaging nang lawas na to. Na kita mata Francis nga dagang patay gid og sin kay kuno mga kuang kuno to lang mga tawhana Why claim tungod kay ang ilang mga buhat illegal ba? Kontras trust goberno niya napatay, gihaya o sa kana ang St. Francis. Ya, Pagkibkib nila sila ga kung nga lawas, dunggan, ilung ana. So makita na to nga, kung naa pa kag, mutyabaw eh. O, oh, misang mapanlo lang hanggang eh. Iagay, siyagit ka na, So mo na pagsure na to nga ang nagkapabuhi is tao di lang kaya ang lawas kundi li ang kag. Mo nga kining na itong kag kaya namay Biblia sticks to nga sa 1 Thessalonica 5.23 ba na kalag lawas o espiritu. So ang espiritu di mo ng kalag na po'y kitawag o espiritu nga gitawag na tugdiwa. Dili to kabahin ang tao kay namay mo nanudlo nga tulog kabahin ang tao dili duharag yun opisyal ng pahayag sa simbahang katoliko. Naghimuhimu kag imong doktrina aw. Bag-o pod ha, pero usa ang pagtulon sa simbahan sumaaning New College Standard Dictionary by Punk and Wagnall page 100 1116 nga ang kalag sa tao mo kana ang makapabuhi sa tao pod niya na. Yung yung tama nga so, pag isgot. O sa unsa, o sa kabata na namatay, di ni Propita Elias o miingon siya ngadto sa Dios Amahan, nga amahan, o Yahweh, ang Dios ang akong Dios Ako naghangyo kanimo sa nga pala pabalikon mo unya pag-usab kaniya ang kalag niining bata ug si Yawe namati sa tingog ni Elias o ang kalag sa bata mibalik kaniya pag-usab og siya nabuhi mabasa nato na, to na sa unang hari kapitulo 17 bersikulo 21 Ngatus 22 mga kaigsoonan kay ang nahitabo god ni ni mau man ang usa sa mga ha ah, maisip nato nga kining inahan aning apuhan aning bataa oh inahan kay biuda man inahan aning kung imo ning sugdon sa uh, unong hari ah <coughs> uh, nya uno sa 22 mga kaisunan, nga idungog sa kinuo pag ni Elias tungod kay karang babay nga inahan sa bata mao puy nagbuhi niya sulod sa tulo ka tuig ugtunga nga way uwan kay hulaw mo'y nagatiman o nagpakaong Elias. Ugon niya, si Elias gisugo mas ginuo nga adto ka syudad sa Saripta. Ug diin kitan mo tong babae ngahoy, adto ka niya magpabuhi. Ugon niya, naunsa pong milagruha? Ang ino, hindi magita makatugkad ng kaagpas pang huna-huna sa Diyos. Ang milagro adto, kay tulo ka tuig ugtunga, ang iyang harina ba, nga usaka kumkum, wa mahurot ini gakup dia na gihapon ini luto sa babaeng biuda na lang gihapon mo nga sa Old Testament diha ra ng milagros pagpadaghan sa pagkaon pero dili man to daghan kay may imagine mo, tulo ka tuig ug Na buhi nabuhi si Elias uban atong babaeng biuda ug ang anak pagkatapusan na namatay ang iyang anak Unya naluoy mas Elias nagsudong sa inahan naghilak. Nga namatay ang iyang anak. Mao si Elias nga mihangyo sa Dios nga itugot nga mauli ang kag. Nya ang ginuong naminaw, giuli ni ang kag sa bata. Nabuhi ang bata pagbalik. So mao na kung nagbuhat tag mo na may bagong tawag na din sa ato ng indolensya plenaria mubayad ka aron ka nga matangtang ang utang niya ang pagbayad ni mo, mo imong sakripisyo paghalad nimo sa imong adlaw-adlaw kinabuhi mo itong by sa saripta mga kaigsunan nga luoy ang Diyos mitabang kaniya kunya padayon ta mga kaigsunan ang tao namatay tungod sa sala o sa mahigula na ang espiritu dili na mahabalik ni makabawi sa kalag nga nadawat na kinaadman di siyais katursi kanang kinaadman ka mo na sa king na no Og ang santos nga si Tobias miingon sa iyang anak sa dawaton na sa Dios ang akong kalag ilubong ang akong lawas Tobias 4 bersikulo 3 Apan angay maggaingon pag-ayo nga ang pulong kalag alang sa mga Hebreo o Ebreo usa ka pulong nga equal equal uh, equal, oh, equal kung paghupot sa mga kahulugan nga takos sa atong sinatiyon diha sa Biblia mga kaigsoonan so Biblia di ginama sayop kay mo na ang unang Ah, tamdanan nato to diya sa itong pagtuo ingon ngadto kang ngadto sa Diyos mga mo muna ang kaingpita na itong masabot nato to kaya ito ay makapkap kundili ang Biblia lamang una or number one nahiuna ang atong bantayan nga ang kalag usahay nagkahulugan sa tibuok ngalawas sa tao mao na mga kaigsuonan ang isa natong ah, ampingan ug bantayan kana mahimong kalag ah ana og giumols ni ang tao gikan sa abog sa yuta og gihuypan niya ang mga lungag sa iyang ilong sa kininhawa sa kinabuhi ug ang tao na himong kalag nga may kinabuhi Genesis 1 a 2 versikulo 7 no, muna ang tao sa English pa sir your ah, uh, kinabuhi no? hataga kinabuhi Dinhe, ang pagsabot sa kalag mao ang lawas nga adunay kinabuhi satu pa hinugpong ba ang pagsabot ang tao kalagug lawas pero ug ato tinagsaon tinagsa gina kay giuna magbuhat ang lawas gihuipan sa Ginoo ug nahimong ah uh, kinabuhi na nabuhi ang tao no gihuipan sa Dios ang lungag sa ilong sa tao susama ni ini nga mga tudling sa Biblia ang nagpasabot sa kalag ingon man ang mga patay sa ngalawas. nga dili mo pagabiyaan ang akong kalag sa siul kung lubnganan Salmo 16 versikulo 10 Kining sunod gabahin, bahin unahon nato unahon ta, ang in English but behold somewhere unclean by occasion of my soul of man sa sinugdan o sa si sinugbuan nun niine, apan gitawag ang uban nagpa hugaw tara nagmahugaw tungod kay nahi nahikap sa kalag sa tao numeros a kaya noy di mga pwedeng pahikapon sa lawas kay hugaw ka kay namatay ana ba <laughs> ano ipasabot ana ka murge sumo na nga ayuhon lang tapo das murge pagka manang lawas kay ipuy ano na skalag staw sumo na ipasabot no ang kalag staw dinhi nagpasabot sa lawas nga patay dili kini pagasabton nga ang lawas nga namatay maugyod ang kalag usa kini ka biblical figures of speech nga atong nga gitawag og mito nami mito nimi gisgutan ang bahin sa gihuptan o gipa nag-iya sa usah pagkamao nagpasabot nga mao ang pagkamao naghupot sa o nagapa nagiya sama sa paghisgot sa trono o kuruna nga mao ang hari mismo So, muna ang gi pasabot mga egsor. Kanabang pang atotong hinahinayon po ni pagsabot ng Biblia kay watong dali dalion di yung takakuha sa kahulugan ba? So, muna musangko na hinong ay kag ang tao. Or musangko ba hinong tulo kabahin ang tao? So, muna, mga Ika Ikaduha, kay number one pa des to. This ang ikaduha, namat ngunan, nga namatmunan mao ang kalag usahay nagpasabot diha sa Biblia nga mao mismo ang tanang pagkamao being an adunay kinabuhi ingon nga ang kalag mao ang tinubdan sa kinabuhi sama ni musunod ug miingon ang Dios mopa tungha ang yuta o mga kalag nga buhi para bang ba nga sayop o mga nagka na sa guyod sa yuta Jesus 1.24 24 sa hubad na na Monsignor Yap nga hubad no? gitawag kini o pilosopiya Ug Da Bidsti uh, Tatib An Sini Sensitive Or animal life Kun kinabuhi Nga Talam don Ug Mananap Mananap nun So mau kena ang tau nga kinabuhi kon kalag so masabot yun nato kayo nga mo na ang kaag sa tao no ikatulo mga kaigsunan nga hisgot nato ang ikatulo ang kalag nagpasabot usahay uh, kining sa kinatibuk ang tao kanang hugpong ba kay mao mugi tawo tao kabuhi nato nanatay kalag hugpong na ta usa ta pinagi sa kalawas kalag og lawas so una nga imubuwag ni imong kalag apatay patay jud ang tao. ingon ni ini nga musunod nga pamahayag ang hari si sas su kang abraham ihatag kanako ang kalag ang uban kuhaa, alang kanimo Genesis 14:21. Mo na nga, ug di ka maghinay no. Pataka lang gag interpret. wag ka. Unya ang mga kalag <coughs> dinhi eh. nagpasabot sa tao o tibuok nga tao sa usab sa giingon ni propita isikil nga ang kalag nga may nga makasasala kini patay, mamatay. Ezekiel 18, versikulo 20. Bisan ang kalag sa tao, bahin lang sa la, tao, gipasabot din he, ingon nga mao ang tibuok tao, kay hugpong man. Usa kini sa matang sa biblical figure of speech nga gitawag og Sinek Doke. Sinik doke a part is put for the whole or the whole in part for the part nga ang bahin sa usa ka pagkamao gipasabot nga mao ang kinatibuk o ang kina tibukan gipasabot nga mao ang bahin so ini... kanang ingon anda, ba mga Sika si kaupat nga hisgot na to mga kaigsoonan ni ning kaagsaw sudaghan so, at tag maabot na to bo masabot na to ba masabot nga kini dia ang pagpahayag ani aduna gyoy kanang Ngano maglisod-lisod man kita. Tungod kay na may nagtuos Biblia, ngawa pod mo tuong na kag ang tao. Ang buhi ra. Patay ka na. Sayop na kay di man ta sa hayop. Kanang iro, ireng, mga kabaw mamatay na wa kag, pero ang tao na ah. Ngano man gikan mas Ginoo ni atong kagod, gipaambit man ang kalag sa Ginoo hinato. Okay na, gipaambit ba? So ang kinabuhi nato na as Diyos. Ang samananap na agi hapon pero wa si kag. Ang kag samananap diha ra. Hmm, Mabitay na Kristo kay indi ta gusto masakit sa imperno. Kay naay kag unsa may kapuslanan pag anhing Kristo kung wa pay kag taw. Mamatay ka. Sa to bawa kay paglaom. Ang paglaom na to, tungod mangung Kristo. Nagipakita ni Kristo ang tanan dinhi kanato nga hugpong yun ang tao mga kaigsunan so ikaw pat ay ikaw pat, usahay ang kalag nagpasabot nga mao ang kinabuhi sa lawas kana klaro kana ingon e ni ini nga musunod aron sa pagluwas sa ilang kalag gikan sa kamatayon ni ini sa Salmo 33, versikulo 19. Ipalusot sa atong mga kaaway ang atong kalag o hiab pasan kini. Oo, pa tum patumbi kaniya ngatus yuta ang iyang kinabuhi o ang akong kinabuhi Salmo City versikulo 5 mga kaigsunan ito din ni samot Nagatinaw ang atong panghunahuna nga ang kalag lahi gyud kay lawas apan kung naa ang kalag og lawas na usa ta sa usa ka lawas niining duha ka bahin lawas og kalag mo na ya ingon sa dictionary katong itong ibasa ganiha nga wa ta magkabuwag ta. Pagka staw, na usa ta pagkamatay tao diha nabubuwag kay ang lawas na mas lubnganan ang kalag mo uli mas jos Ecclesiastes 12, versikulo 7. Ika, upat, awi kalimana na, mga Ang ikalima, ang kalag usahay nagpasabot sa mga ibriho, ibriho nga mao ang ilang tinguha gina o ang ilang pagbati sama sa mas gugma anaa ang pana, panag, pananglitan niini sa Biblia. Ang kalag ni Jonathan naka na langgikit sa kalag ni David. Si Jonathan nahigugma higugma kaniya ingon nga iyang kaugalingong kalag. 1 Samuel 18 bersikulo 1. Unsa man gi og Uh, usah usa gihapon kini sa pag pananglit sa sinikduki o figure speech gihapon ang pag pagsabot ni mga kaigsoonan nga ang pagbati kun bahin lamang sa kalag gipasabot nga mao ang kinatibukan sa kalag ang kalag gipasabot ingon nga gana ang kabusog nga kalag ka ang busog nga kalag ilu gi ulod sa udlan na nasa proverb o panultihon kapitulo 27 Versículo 7, mga kaigsunan. Balik ko na to. ang pagsabot sa atong mga kaigsunan nga ang mga tao, nga ang tao, aduna ra kayo'y duha ka mahinungdanong dagko, dagko nga bahin nga mao ang iyang lawas o gininhawa sa ginerigo pa santos uh, ah, samat samatos sumatos ugang iyang kalag sa ginerigo pitsi pitsis o pitsi kon espirituhanong bahin sa tao nga mao ang tinubdan sa iyang salabutan o libre nga kabubuton o gunya kining espirituhanon kun walay mga bahin mag material nan immortal kung walay kamatayon so mo nga ang kag mamatay ano man iyas juice ang may sama tas Diyos kung masantos ta ni anak so mo na ang pasabot ni kalag, nga dili sabton nga ang lawas mao ang kag kaya doon na may mga nanonudlo nga ang kag kanyang buhi pa kung patay kawa na pero di man ang atuntuhan si Kristo man kay mga may din he yan naman sa may maimperno ni mo unsa may maimperno ni mo kung wakay lawas nga ang impirno lawas magkalag na unsa sa mahal langit kung way kag nga ang mahal lawas maghihapog okay, sample ng itong kristo siya pagkabanhaw sa itong pagpakita niya ang tumas nga wa mo tuos tumas nga naman haw si Jesus Mateo o oh, San Juan 20 niya 28 ba na nga 26 nga 28 so 20, 20, 26 nga 28 nga nius Kristo ay eh, kalina mo na akin ninyo. Nga sirado ko itong ilahang ro mga kitiguman tungod kay hadlok silag patyon sa sunod ni Kristo ang mga apostoles. Nga si Kristo mo ito ang lungag kay gitrangkahan Manila nila matod pa. mas Kristo sulungag aw sa balay ngaway agianan. Hmm? Matoy ang gilitas ba'y tawag Pagkabanhaw, ang lusot si Kristo dito sulungag. lungag. Away lungag nga kaagian, kalit ba. Nya mo tong ilang hibungan di iman agi oi. So, murag di na kata kasabot ni ana. Lisod na natong sabuton sa atong ah, pang huna-huna pero masabot na nato kung maminaw ta ni Kristo. Napadayon ta sa pagpatinaw ani mga Kaigsunan Aw ba natong mga kaigsunan nga naghunahuna huna nga ang tao adunay tulo ka mahinungdanong bahin kipasukad ni mga pulong ni San Pablo o bantayan ninyo ang tibok ninyong ninyo nga espiritu ug kalag o lawas pag kadili bad duri Aya. Ah, pagkadili ba? Badlungon hangtod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesus Kristo. 1 Tesalonica 5:23. So kini din nagpasabot ni siya og ah, diwa dili kay tulo ang tao lagi. Duhara sa ako nang gi sugod ganiha sumala pa sa orihinal sa bagong testamento nga Grego ingon nini ang ipadayag to we ma espirito pichi kalag kay to sama ug lawas may ang kalag mupur mag og lawas no Okay. Ah, so kung tao ta, mapurma yung lawas. O, na mapatay namang lawas. So, mula. So, sa Grego, ingunini ang pagpahayag. O, ipasabot. Yan na, ano. Ang wima din hi, nga gihubad o espiritu dili espiritu nga sabton nga tinubdan sa salabutan o kabubuton gawas ang ta ang tuwima diya nagpasabot o aspirate aspression desire and ambition sa ato pa mao ang tinguha diha sa pangandoy sa tao sama niining Espiritu ha. Sa gingon sa Biblia, siya kansang Espiritu walay pagpugong sama sa usaka siyudad nga nalumpag o walay kuta. Proverbs 25-28 ang, espiritu, ang espiritu sa tao mao ang kadasig sa iyang kaluya panultihon 18-14 busa katong espiritu nga gihisgutan ni San Pablo sa unang Tesalonica 1 Tesalonica 5:23 wala magpasabot nga tulo kabahin ang tao hinuha tipik kini sa atong kalag nga ang tinguha ug tumong busa duha ragayud kabahin ang tao ang lawas ang iyang lawas ug iyang kalag na espirituhanon ug walay katapusan So, mo ang atong hiskutan mga kaigsunan na inaot ko nga ninyo masabtan ning atong paghisgot. So, daghan man mga kauban ako nga maghisgot nini, Apan, diha sa gamay na kong hiskutan, inaot ka ang katampo ko alang sa pagsabot ninyo ni Nga ang tao, duhar kabahin, lawas rao kalag. So, mo na ipasabot sa pag pangwagnals dictionary uh, college standard 1,116 nga ang tao duhara kalagraglawas. raglawas so yung mong tuloon di na namao. mao ang kalag diya, nagpasabot o Espiritu. ang ispirito gitawag og diwa kadasig o kabaskog sa lawas mo no. di ang ispirito anong lihok ba Sangalan, samahan, sana, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu santo amin among litong ng salamat ka ni ginoo sa imong minsahin ining adlawa ang pananginig hapon ang mga tanaw sa among youtube channel Holypor o ngadto sa nagtanaw sa live kini mo gipangayo sa ngalan ni Kristo among Ginoo amen sa ngalan sa man sa sa amen didi, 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 didi.